Hangtod karon, wala pa mailhi sa mga pulis sa San Pedro Police Station ang biktima. Dihang giimbestigahan sa mga pulis ang taxi driver. Gisulti niini nga gikan sa korte ang iyang pasahero nga giingong senior citizen og nagpahatud sa Ladislawa sa Barangay 19B, Davao City. Apan pag-abot nila sa nahitabuan, gipusil ang iyang pasaherong nagkapadagan pa og layo ang taxi driver og sa dihang nakahigayon, milukso kini sa iyang unit og gibiyaan ang taxi og ang pasahero. Pero giduol pa kini sa duha ka armadong nakamotorsiklo og gipusil pagyud ang biktima nga naigo sa ulo. Okay, asa mo pa dunong unta? Ladislawa. Ha? Ladislawa. Amo gikan. Ecoland. Ecoland. Namatay ang biktima ug human sa krimen, miisibat dayon ang mga armado. Napagan pa ang taxi driver og naigo sa bildo sa windshield. Na-recover sa mga otoridad ang 4 ka basiyo sa bala sa .45 nga pistola. Subayon pa sa mga pulis ang tinuod nga motibo sa pagpamusil. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines. Stay safe.